Kaluyan kita sa Diyos, samahan, kagahon sa kanan, pasayloon sa ato mga sala, dadyo kita niya, nagtos kinabuhi, dayon, mag-ampo kita. Makagahon magway ka na tubang Diyos, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihin ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayo pinagi sa maong Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Si Abraham wala gayud kawad-ig pagtuo ni nagduha-duha nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya. Kay naghatag kaniya gahom ang iyang pagtuo ug busa gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro gayud niya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Busa si Abraham, gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong gimatarong siya, wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato, nga himuong matarong, kay nagtuo man kita kaniya, nga nagbanhaw kang Jesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala. Ug gibanhaw siya aron himuon kita niyang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kay iyang kinuaw ang iyang lungsod. Daikon ang Ginoong Diyos ni Israel,
kay iyang kinuaw ang iyang lungsod. Iyang kibayaw ang gahom sa makaluluwas nga kusog alang kanato. Diha sa balay ni David iyang sunugoon. Sumala sa iyang kisaan, pinaagi sa mga bapa sa iyang mga balaan, sa mga propeta sa miaging mga panahon. Dayon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang binuhaw ang iyang lungsod. Kaluwasan sa atong mga kaaway, ug sa mga kamot sa tanan natong mga kaatbang. Naluoy siya sa atong mga katigulangan, ug nahinumdum sa balaan nga kasabutan nga iyang gipasiugdahan. Dayon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang binuhaw ang iyang lungsod. Ang panupa nga iyang gihimo kang Abraham, atong amahan nga iyang gihatag kanato, nga human maluwas sa kahadlok ug malingkawas gikan sa kaaway. Mag-alagad kita kaniya nga mahigugmaon sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi ug magpalaan diha sa iyang atubangan. Dayon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang binuaw ang iyang lungsod. Ang Ginoo mana kaninyo. Banal sa kanin. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala sa San Lucas. Hibayaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus. Magtutudlo. Sulti ang akong isuon nga bahinan unta ako niya sa katigyunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag. Undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigyunan tali kaninyong duha. Unya, may padayon si Jesus pagsulti kanilang tanan. Bagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kayang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan pag-unsa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila nining sambingaya. Dihayo sa kadato nga may uma nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may akong buhaton? Mingon siya siyang kaugalingon. Kini ang akong buhaton. Gubon ko ang akong kamalig o magtukod ako
labi pa kadako din akong tingumon ang akong mga abot ug ang uban kong kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalara nimo undo. Anaa kanimo ang tanan nga mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, oy, buang, nini gayong gabiuna ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang mga butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Kumitapos si Jesus sa pangingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom sa mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, pandili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sige nagdasig ang atong kaobispuhan, makatawhan nga magkanina tagputi. Kay lagi kinahanglan transparent nata. Ang pangutana ng Guyana, unsa man na ka-effective sanina, question na ba niya sanina? Naaman lagi daghang organisasyon si Mahan, puti og mga sanina, pero pusugang mangaway, oy. Tinoo dili. Tinoo dili. So dili ni question tingalig sanina. Mauna nga salamat dili sa Ebanghelyo ang Ginoo, no? Nihagit yun nato nga we go to the root adto gata sa hinungdan, dili lang sa epekto. Ang gireklamo din sa usa ka tawo mao nga wa siya bahini sa iyang igsuon sa katagayunan nga gibilin kanila sa ilang ginikanan. Sa ato pa kay apparently duha naman sila, din magtuga doon sila adto. Dili ba? No? Mao na atong solusyon. Apan tanawa ang siya response sa Ginoo. Ningon man siya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katagayunan katali kaninyong duha. Sa man pasabot sa Ginoo ni ani, murag wala siya labot, wala siya katungod. Hello? Mao gitingali niya ang itong pamalandungan. Murag ang Ginoo ni angkon nga wala siya katungod. Kay pagkatinuod, humanta tagae sa Ginoo kaugalingong una-una o kabubuton, wa siya katungod nato, kundili taabli nga maminaw niya. Hello? Nakuha na to? Nakuha ba na to? Kita mo'y muhatag sa Ginoo katungod. Amo efektibo rin na nato ang iyang pulong kung mopili ta nga maminaw niya, mopili ta nga mutuo niya, mopili ta nga musunod niya. Mao na gisgutan sa atong na pagbasa nga si Abraham nahimong matarong kay nituo man siya, nipili man siya mutuo sa Ginoo, ug unya ni sunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nibiya siya sa ilahang katigulangan dito sa oras sa misatangya gibiyaan niya
niya ni panaw sa 24 katuig latas sa pila ka kadugay ang 24 katuig adto siya paingon sa yuta nga gisaad sa Ginoo kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kadugo, gibiyaan niya ang kaliwat. Ang kuyog ra niya si Sarai ra o si Lot. Okay? Mauna nga kay lagi God strikes, Jesus strikes unto the root of the problem. Manan yun siya gingnan niya ang tanan. Magbantay ka mo sa bisan unsang klaseng kahakog. No? Naray. Pagbantay ka mo ug likayi kayo ninyo ang bisan unsang kahakog. Nga naman, kay diin na ay kahakog na ay panlupig. Tinuod dili. Diin na ay kahakog na ay panimandaha. Tinuod dili. Mauna angan itong tanahon. Ikaw ako, kita, di ba katabing tauso? Ug namintaha ta, di ba kahakog ni ini? Hakog tingali ta, kanong namintaha mo sa ta. Okay? So mauna angan itong malandungan. Dili lang ta mo tanaw sa efekto, arigod ta sa liso. Sa sinugdan yun. Maunang ikaw, ako, kita, angay kita mo tanaw, unsa may naas, atong kahilanman. Ikaw, ako, sa atong pagani sa misa, unsa may atong giapas. Kung sa atong pagani sa misa, atong kaugalingon nagyapong kagustuhan mo'y atong gipangandoy o buot na itong makabot, kuyaw kayo tingali hakog ta. Kaya si Abraham na ba? Ni panaw 24 katuig, taas kayong lugar iyang gilaktan. Pero usa sa gi-give up ni Abraham, aron gyud siya mosunod sa Ginoo ug aron maangko niya ang buot ang kunon ay ihatag sa Ginoo niya, mao ang pagkawala niya ay paglaom. Hello? Wala na may paglaom si Abraham ug si Sarai. May mga tiguang na kay sila. Nasukad batanon pa sila, wala sila anak kay baog daan si Sarai. Amen? Pero kay nituo man si Abraham sa Ginoo, gitugutan niya nga mabag-o niyang panguna-una panglantaw, bag-o niyang pangandoy. Ngunang may panaw siya. Unya, huyang po to siya sama na to. Nga naman, doon na may mga panahon nga makahinumdong siya nga daghan na ba kayo na ako mga hayop, mga kanding, mga karnero, mga baka. Unya, kisay makasunod na wa mo ko yung anak. Di ako na banto katro kato yung biyahe. Nga na ako yung iya mga hayop. Nakadaghan na doon. No? Unsa may nauna na ni Abraham. Nakaingon siya, isa kay manunod ani nga wa mo ko yung anak. Yun sa Ginoo, gitabangan sa Ginoo, giingnan na siya. Labi na ini kagabi, makakita siya sa kabituunan, inom siya. Tanawa po ng mga bituon niya, ipha. Kung makaihap ka, laba po niya nakadaghan mong anak. Unya, katong panahon, magbiyahe sila sa plains, bye-bye. Maugya po maabot sa una-una ni Abraham. Kay kasintihan pa niya ang way anak. Ili yun yung mapapas niya. No? Until mabag-o yun siya. So muna, inon po sa Ginoo, tanawa, iphan ang bahas, kung makaihap ka, labaw po niya nakadaghan mong anak. Mauna, masuma sa gisaysay sa atong unang pagbasa, nituo si Abraham nga makahimo ang Ginoo, mao ni padayon sa pagpanaw ug tuod man nabag-og yun si Abraham. Kay Abraham ito yangan nahimo yung tinuray na Abraham kay gihatagan man sila anak.
ug nahimo nga amahan siya sa daghang kanasugan. Gani, no? Gani sa struggle sa iyang pagtuo kay kaning pagtuo kinahanglan ni upili kita kanunay. Sa struggle sa iyang pagtuo, pag-ingon nga sunod tuig makit ay imong asawa magpugos na sa inyong anak. Nakatawag ni sa Abraham, nakatawag po sa Sarai. Nga naman, kay iya magkasinatian na uga na kay siya matod pa niya, ha? Mga anak pa niya ko nga uga pa ko sa langkay, uga pa ko sa unas, nadali na lang kayo mo sila mao na nakatawa. Mao nang ilang anak kinigitawag og Isaac, laughter. No? In other words, kanang pagtuo dili na once and for all. Struggle na nga mapili ta kanunay. Nga imbes atong kaugalingong panguna-una, atong kaugalingong kagustuhan mo atong pauwinan, ato yun siya piliun nga ang iyaha sa Ginoo, ang iyang ipadayag may atong tuhuan, panganduyon, panlimbasugan. Amen? Kay naarbayo ba nato, na magaling kauban ako din tungod sa iyang kasinatian sa iyang pagkabata, kanunay man siyang nasaway siyang ginikanan, mao na mangiyahang kalaki is naagin na siya buhaton, mag-expect siya nga ma-failure siya. Nga naman, iyan yung kondisyon daan niyang kaugalingon nga aron dili siya ma-frustrated kayo nagka-failure, i-expect na daan niya ma-failure siya. Mao nang naa na siya negative expectation. I hope na minaw ron sa tata. Naa siya negative expectation. Sa ato pa, nipili siya nga paunggayunan niya ang iyang mga failures nga nangagi. In other words, kung ato ng buhaton, we are letting the past define us and define even our future. Amen? Definitive naman to, klaro naman to kayo nga si Sarai o si Abraham, why anak? Dugay naman kayo silang why anak. Pero wala nila tuguti nga ma-define yun sila nga mga baog, nga mga managtiayon, nga wa na yun sila ipaglaog. Kaya nituo sila sa Ginoo nga ni pasalig nga kung mubiya ka sa imong yuta, himuon ka na kong amahan sa akong katawhan, mahimo kang amahan sa daghang mga nasod kung natuman ni. In other words, sa atong struggle niya ng atong mga defekto na naas tong kaugalingon sama sa kahakog, makahimo gyud ang Ginoo pagbag-o nimo, pagbag-o nako kun pili ta kada karon. Hello, kada karon. Lord, kani may akong pilion, kakini may haom sa imong kabubuton. Amen. Kay by nature na agyo tay tendency mahakog. Hello. By nature, naagyo tayo tendency nga mahakog. Kay mao may atong ma-feel ang atong kaugalingon. Amen? Unya, kung na sa kapagkaon, ganahan kay ka. Ganahan kay imo, may mo lang hakopon nimo. Pero ingon man ang Ginoo, panghatag o ikaw hatagan. No? Kaya ang tawag sa Ginoo nato nga mahigugma mata, ingon siya, nahigugma nato. Therefore, mao nang Lord, karon mo pili ko nga masunog ko sa imong pulong. Ikaw ray makabagos kung kasing-kasing, pero pagkakaroon, ni ahakog pa ko. Kaya gusto kong hakupon ang tanan. Pero pilion ako, Ginoo, ang unsay uyon sa imong kabubuton. Amen? Maunay struggle sa pagtuo. Okay? Kunya, ang Ginoo na yung pahibaw. Mabahibaw nga baguhon yun taniya sa kinitibukan nato. Sama nga nabag-og yun si Abraham sa lihang nagawas na sa Isaac. Diha sa Hebrews, letter to the Hebrews, chapter 3, verse 12 and 13, giingnan kita. Busa, pwede nang barog mo daan, kung mo barog mong mutuos Ginoo. Busa, matod pa niya,
maningkamutan nato nga walay makagapos nato ug makasanta nato pagsunod sa pulong sa Dios. Hinuon pag dinisigay kamo samtang naa pa ang panahon nga gitawag og karon, kay karon lagi ta makapili, karon ta makahimo. Ang ganina human nato, ang unya wala pa. Sumunang karon mopili ba gyud ta nga motuo sa Ginoo ug mosunod sa iyang kabuton? Mopili mo? Kay motuo gyud mas Ginoo? So karon atong isurrender niya ang mga dili maayo din nato. Kaya aron makapili gyud ta o makapuyo ta na magbag-o na ta sumala sa iyang tawag. Dungan sa atong pag-ingon, Amahan, puna kami sa imong panalangin. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang atong mga kaobispuhan, mga kaparian o mga relihiyoso, padayon nga mahimong buhing presensya ni Kristo dinhi sa kalibutan, pinaagi sa ilangyano nga pagpuyo, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga mapalampo ang hustisya o ang kaangayan, pinaagi sa epektibong mga reforma diha sa politika, sa katilingban o sa ekonomiya, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga magmabination kita ngadto sa mga hinikawan ug antigo, kitang mupaambit sa atong mga bahandi ngadto sa mga kapos, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga sila nga mga masakiton ug nanagantos, makasinati sa kamabahandianon sa Dios ng presensya diya sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga imo utang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, nga halangdon Teofilo kamumo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga diha sa imong kaluoy, Ginoo, ihatag ang kahayag, ang kalinaw ug ang pahulayng dayon ngadto sa mga nangamatay, mag-ampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Dios among amahan, nagpasalamat kami kanimo tungod sa nahingapin mong mga panalangin. Tabangi kami aron responsable kami magdumala sa mga kabtangan nga imong gihatag kanamo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo ta. Nga dasigon sa Ginoo atong pagtuo, pagsalig kaniya, unya nga karon diha sa pagtuo, pagsalig kaniya maghalad sa atong gasa nga ato kaniya. Pag makamahimot ta kaniya.
Dawaton ta sa iba sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg kanimaya sa iyong ngalan ug alang sa kapupusan o sa tibok niya santos nga sa O Ginoong Dios, gamanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makabadangat o kanamo sa imong gugma o pasaylo, o maghatag kanamo sa kagawasan, sa tinuray nga paghigugmag pag-alagad kanimo, sa tibuok namong kinabuhi, iyasa mong paghigugmag pag-alagad sa among mga kaisunan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maalaa kaninyo. Ibayaw ini mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay magagahong sa tanan, ay matarong gayon, magpasalamat, magdaig, magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Kaya kaniya, imong gibag-o ang tanang butang. O gipaambit mo, nimo kaming tanan sa imong mga bahandi. Bisan tuod siya Diyos, iyang gihubo ang iyang himaya, o pinaagi siya pag-ula siyang dugo dito sa cross, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa, gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhing walay karabusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa, uban sa mga kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagaday kami sa imong kahalangdon diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kini kau Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang pan, ipasalamat kanimo biday, ipikas sumihatag nini ngadto sa mga tinunan ug maingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimog may dayo. Mihatag nini ngadto siya mga tanunan ug maingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo ay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagalag kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat nining lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, uban sa tanang mga kaobispuhan ng mga kaparian o sa tibuok mong katauhan nga imong gitubos. Hinumdumay usab nga mga isuon nga nangamatay, labi na itong ipahinungdan ni Misa karon. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, uban ni Santa Teresa sa Avila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon ug amot kang himayawon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya, gihatag na kanimong magagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog imaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa kasalamatong kasing-kasing San Pedro nato atong Amahan sa langit, diha sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili kami itugyan sa manulay, hinunuan uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinubangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay ibo man naging harian, gahom o himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang aboy kahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa akin. Pakita at timailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Sa
Aniya si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron mapil sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, panipamulong lamang o maayo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Angelos. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa dalan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Pulahan ka sa babae nga tanan, ug pulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, ang amo mo kami masala karon sa oras ng kamatayan. Ania ang ulipon sa Ginoo. Patuman Ang matun sa malas. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Pulahan ka sa babae nga tanan, ug pulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, amo mo kami masala karon sa oras ng kamatayan. O ang pulong na himong tao. Ipuyo o ba ka na
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Pulahan ka sa babae nga tanan, ug pulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kami makasala, karon sa oras sa pagkamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa Inahan sa Dios. Arumay mo ko sa masaad ni Jesus Cristo. Mag-ampo kita, ang grasya mo na namuyong kami, Ginoo. Ibuo sa mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagkaibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaw ta ngadto sa meniyaw ng pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan, karon sa gakot sa unting, wala nagapusan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gakot sa unting, wala nagapusan. Tanan, himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon o sa makapiligan, walay katapusan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Diyos ug sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang Santos nga misa, nga magtubog kita sa paghigugma pag-alagad sa Ginoo, diha sa paghigugma pag-alagad sa atong isikata. Salamat sa Diyos.